Hello mga bata, mga kasama. Kumusta ka mo tanan? Adlaw karong Martes sa atong aso inyo ay sinuwat ni Ate Jocelyn Pondo Algono. Nya sawa ni sa ato ang attorney Buen Algono, ang ato ang bagbong na himong abogado sa kalibutan. Dili kalibutan di Visayas ug Mindanao. Sa kalibutan kay gidadaan naman ni attorney Buen Mura naman ni si attorney Rufil Banyo kabisag asa attorney gyud siya. Okay mga bata, mga kasama. Ani kita sumpay sa akong aso ninyo ay kaduhang yugto ni sa akong sugilanon nga the Wonder Paypay makahupay si Ate Jocelyn gigasuat ano niya ang sinuang ko ani ang asoy ani si Nick Flores mao ni niya buhatag duwa ni Ate Jocelyn atong directress Ate Martes kay mga bata mga kasama aniya kita sa tanan natong mga planggang listeners aniya kita sa ikaduhang adlaw sa akong asoy ninyo ni isip na una nga naguluhan Wonder Paypay makahupay. Ambot lang. May ni si Will. Ni si Will. Si Will. Siyang hilid. Unsa man na? Hala, tuod. Unsa man eh? Ako. Kuha ako ng sila. Kuha. Ay, arang-arang kay silyag yun. Ikaw ra ba usay mo nga ka na kog silyo? Kuha. Usay, murag di ka makailan ako, no? La. Kuha lagi silya. Silya. Unsa man ni si Will. Ni si Will. Siya kilid. Karang nailaw man na lang giputo sa bata nga dahon. Lagi. Kana gyud tay ha. Ayaw gyud kalimot. Ha? Si Silya ako. Silya. Akong kuhaon ko noon unsa nebe. Hinayon pagbira. Hinaya. Ari king. Ari king. Hinayon tadi kay basig magkamata ang bata. Diyan na sa akong mga kamot. Uy, dahon nga. Galutod-lutod. Marag dili kay mga dahon na ni tatay. Tanaw mo. Uy, buka na ko. Hawa. Uy, mga dahon nga. Paypay. Ala, hila. Kamata ang bata. Paypayi kay basito. Di alimutan. Kung naman doon, paypay siya. Paypay, basig kalimutan. Kung naman doon, paypay. Ala, sige. Di man kapasugo, tatay mo. Limot at bitalibog sa tanga. Limutan man. Limutan pa na siya. Nga dako na magaling giputo sa ng bataan. Limutan ka sa ng bataan. Paypay, lagi na. Lagi. Kay basig kalimutan. Laki. Hindi ba kasun sa bahay? Sige, lagi na ha. Paypayan ko na ha. Nawa. Mahawa. Hawa. Ilong bata. Gihaya-hayan sa imong pagpaypay. Ala. Ala, oy. Ayaw gunong ha. Kay imo ng hunungan pagpaypay, muhilak mo ng bata. Osta tay, masigi gutom taon ni bata. Nagitag gatas sa inahan. Uy, pasusuha. Unsa tatay? Pasusuhon. Pastilan ka di mo tatay. Oy, nalimot ka. Wa man yung taon ni gatas sa akong soso. Ay, anihin noon tayo ay. Palihog tagkuan ka ng bugas humay kay ang lanot ana, no? Na mo yato nga kuan nun ka ng ipakaon sa bata nga. Sustenir niya. Para makasustenir in taon ang bata. Huwag may totoy-totoy. Yan na kay bibiro niya. Sundan niya sa laot sa kanang bugas. Ha? Kalabang parang bata makatuong ba? Ha? Hindi na. Nagatuog na ba nga itong mga salingan ron? Unsa? Ay, awatay na ay mahimo ini tatay. Puli-pulihan tanig paypay ning bata aron nga dili mo hilak.
Dali. Padool mo na ako. Katong giinitan gialimot andere na may payman ko ang maigo sa hangin sa kong paypay. Mahupay gyud ang ilang gibating kaalimuot. Ang kaigang sa panahon. Ang grabing gibati nga igang sa lawas ninyo. Dali na! Sige na. Ay, ang gawas naman yung mga bata. Ibuhian na. Oy! Very good. Kana gyud no? Amin gyud sa maguwang og edad. Big na gyud ang akong baby girl, si Inday Gila. Bitaw, big na ko, pero imo paghihapon kung ihatod og kuha dinhi sa school. Manilaralan siya kas imong kamay tindahan para mahatod og makuha ko nimo dinhi sa school. Gusto na ko ang imo nga kining kaluwasan masiguro, Inday. Bisan og mo high school ka na or mo college ka na. Kung makaya pa na ko sa akong lawas, ihatod ko hagiti ka sa eskwelahan. Yun na ti ka pinanggaan na. Salamat, Mama Silya. O siya ron? Ala, may giatake sa high blood? Ang butas na bata, malipay magdulang. Ang butas na bata, hinanay binangga. Oh, ari ang sumpayo. Ato ipadayon. Sure ka naulian na ka? Oo. Ganiha, lain kay kong gibati. Ningit-ngit gani ako pranaw. Apan sa diyang imo kong gipaypayan. Yun sa nakaayon ako ang hangin gikan niya ng unit ng paypay. Unsa? Tinuod ng imong sulti. O lagi, tatay. Uy, Wadyo ko mamakakdimo, tatay. ala. Ako na si Gila. Og daghan sab nga nakasaksi. Mingon siya nako, naulian siya sa iyang gibati. Sa iyang gipaypayan ako siya. Sa paypay nga Dani Jella. Sa diyang, ako ni nga nakitaan sa may banwa. Ala, Tatay. tuol. Gusto. Kausa ka higayon. Tataod na ka sa higayon. Sige, padayan tayo. Isulaan ko sa kong arthritis. Akin ni, mao na ni ron. Mao na ni. Bunga sa kuan nakatiguangon, tatay. Sakit tigon. Isulaan ko sa kong arthritis. Okay, galimutan man ko. Nakita na ko ng imong paypay nga. Nabutang na sa lamisita. Oh. Kuha na ko. Ano mo ito istorya? Sige, sulti. Di kuha na ko. Ah, sige. Kunya akong gunitan. Oh, Gihuyad na ko. sige. Akong gipaypay. Oh. Ang galit po na ulian. Nya, humana. Mao ba? Ala. May magic siguro ng paypaya. Si Leo. Ayay. Wadyo kay lagi kasulti tayo. Silyo na sab. Silya. Kana. Magkasinabot yung taan ng tungora, tatay. Bitaw, tatay, no? Kaya yun sab ko sa akong kaugalingon. May magic ang paypay. Magic paypay. Og makahupay siya sa atong kibating kaluya. Og mga sakit-sakit sa lawas. Kung mauhon, hindi na mauhon. Sa'yo, pre. Kung mauhon, nasa ato pa. Mauhon yun, do. Ha? Dili na ordinaryo ka ng imong inadap. Iya pinapaypay. Iya na. Daha ka na niya diyan. Imo siyang nakitaan sa banwa.
Ay, salamat Diyos ko. Nakamata ko karong bontaga. Oy. Dako na ning grasya nga imong gihatag kanako, Diyos ko. Nga nakamata pa ko. Ay, mabangon ako kay mga bli para mako sa akong tindahan gagamay. Dayon, magdiga mo, ka mo eskwela para bantaon na akong anak. Ay, ay si Jella. Ako gawason. Tanawa ma, dili sa gamay nga lungag. Oy, hala. Daka mga tawo sa gawas sa atong bahay. Naayat, nga to mga silingan o nasa tagalaing lugar. Anak, nakot sa man sila na sa gawas. Ambot ma, hipong bitaw ko, magawas naman unta ko. Kunya na hipong man ko, daghang tao sa gawas. Mao nang nagdali-dali kog suwit. Tanaw na ako, no, mura mga masakiton. Nawawa? Ay, Unya, ma, akong gawason. Di akong gawason. tambagan lang ta ka ha. Dili man sa makinalti pa, pagmas. Kay nagtuos ako masakit na sila. Kay daot kaayo ang uban, ug ang uban ng wheelchair. Pagmas, ma, kung mutabang kanila. Oo, salamat tayo sa imong reminder, ha? Sige, ako na silang gawason. Ako? Mananambal? Mananabang noon. Dili mananambal. Ay, si Zacarias, naayo man sa dihang imong gipaypayan, naayo siya siyang sakit. Lagsik na si Zacarias. Ate, Uy, ate, ala, ni apoy bata nga gaapil-apil. Nga naman tata, Suway lamig paypay sa kay bulungan ni mong paypay ate. Kay basin pa di ay. Maayo mi sa mong mga sakit. oy, kay, naunsa man pud kang. Naog ko sa punuan sa kahoy. Hindi na ito magkalakaw. Ihunong una ang sakyanan, Celso. Yes, madam. Nakakita ka ba sa ako nakita? Nag-alis sila sa gate sa akong bahay. Bugawa, papahawaan. Ug magbagahi sa pamo sila. Ah? Akong pamusilon, madam? Agoy, mapriso ko. Ang butas na bata, malipay magdulang. Ang butas na bata, hinanay binangga. At ang ninyong mga bata, mga kasama kong aso ninyo ni Simnaon nga nagluhan, Wonder Paypay! Nga maka! Popay din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinita ng dalik ka na po sa Arimen Drama! Ang butas na bata, ni Lola